Okay na, so ato ang pinatong video. Okay, so kumusta higala o mga suki nga tigpaminaw o tigsunod atong atong channel. Kumusta man ang inyong kinabuhi? Kumusta man ang bagyong paing diha sa inyong lugar? O by the way, atong i-shout out ang ato ang followers nga kanunay daw siyang nagtan-aw sa akong mga video, labi na sa mga wali. Kanimo Bradrex Mix TV, salamat sa imuhang padayon nga pagsunod sa mga videos. Og ingon man Elimi Vlog from Hong Kong, o Visaya Staff from Gihulngan, o Ilaw Yusipino Gihulngan, ug ingon man sa ato ang followers from Cebu, Lurimi Bais, o from Hong Kong, Katimi Sinyagan, o sa tanang mga JDC family, shout out sa tanang JDC family, o sa tanan nga viewers from Luzon, Visayas at Mindanao kutob sa maabot sa ato ang channel. Please comment below, isulat lang imong ngalan o imong address para next time ma-shout out ka sa sunod akong mga video. Paki-type lang sa imong pangalan. O kung doon na kay comment, doon na kay question, pwede nimong i-type sa comment section. And ayaw kalimot, kung bago pa ka nga channel, just click the notification bell, subscribe para ma-notify ka sa sunod akong mga video. So karon ang ato ang content is all about tulo ka kinaiya nga makaguba og pamilya. Ato ning isgutan ning unsa daw ni makinaiya nga makaguba og pamilya. I know nga daghan pag kinaiya nga makaguba og pamilya, pero mostly mao gid ni ang pinaka highlight nga kinaiya nga mo'y sagad nga naguba ang pamilya, mga na broken family sila. Una, kining kinaiya nga silusan o kining kinaiya nga madudahon ba, no? Unsa may example ani nga nganuman nga kani makaguba magpamilya kining silusan o madudahon tungod kay sagad sa pamilya karon nga naguba tungod ras pa nagsilos. Ang sadyang ambana nasilos, nangita pud siya glain, ang asawa na silos, nangita pud siya glain, no? Wala masitol na problema, duda lang apan dili tinuod. That's why naguba ang ilang pamilya, nagkabulag sila. Tapos lain pang example niya na nagduda siya nga dunay kabit ang iyang asawa urbana, muto nga ang bana nakapatay katong yang gidudahan nga lalaki yang gipatay nya, dili dayto tinuod. So ang nahitabo is na priso siya, hantod nga nabungkag ang ilang pamilya, na sila mga anak. So nabungkag ang pamilya tungod kay na priso man siya. So dili maayo ning kinaiyahan ning madudahon ka, wala kay salig sa imuhang partner sa kinabuhi, o nga imong butang-butangan, imuha siyang dauton, makaguba gani siya og pamilya. Ikaduha, kining kinaiya nga garbo, kana bang silang duha puro insakto sa mga managtiayon, mo ni sagad maguba ang pamilya tungod kay panahon sa panaglalis, silang duha puro man insakto, wala may magpaubos. So nahitabo nga dunay managtiayon nga nag-away sila tungod ra ng bulad nga napagod, pagsugba napagod ang bulad, muto ni dako ang ilang away, wala sila nangaon, nagsige na lang mag-away hangtod nga niabot nga nagbuybuy. Ako ra ba karabaw biya gipadala papa, karabaw og baka, ikaw wa gyud gipadala sa imong ginikanan nya, ako wali ra ba na akong trabaho, ikaw sige ra kag pondo aning balay. So niabot na pag binoy-buyay niya ang hinungdan katurang bulad nga napagod pagsugba. So di ba? So ang pride ni kalayo, ang pride nagpatas-anay silang do hangtod nga ni decision nga may pay magbulang na laman ta. Sumuto naguba ang pamilya, bulad ray hinungdan, napagod pagsugba. So kining garbo o kining pride sa English, mura ni siya og kalayo. Once nga ang usa ka tawo dunay pride, namang gutay pride, no? Apan kung matandog atong ego, atong pride, mukalayo ni siya,
kung wala gyud kay pulong sa Ginoo, wala kay pang Ginoo, damor gyud nga mo kalayo kung ang imuhang kaatbang magpataas pud siya. So ang garbo mura ni siya og fireworks nga sa dihang magkataas na siya, sa diba ang fireworks pa dihang mutaas na siya, pag abot sa ibabaw mubungkag siya, mupuswak siya magkalayo. Inana pod ang pride, makaguba kini og pamilya. Daghang pamilya karon naguba tungod sa pride, kana panag-away nila, panaglalis nga wa gyud moangko na puron laman sila insakto, wa gyud mo paubos, walay mga ipasaylo, so bungkag ang pamilya. Og last kani ikatulong nga kinaiya nga makabungkag og pamilya kining labihan ang paghigugma sa kwarta, no? Nalabihan ang paghigugma sa kwarta, wala na time sa pamilya, and then sa tantong dili pagkontento sa ilang financial income, moto nga nagpalayo. So hinumduman nato nga sa diyang nagpalayo na, ang nasacrifice ito is ang ilahang communication, ang ilahang pagkasuod, nawala ang ilang pagkasuod kay layo naman to, mas laing nasod nagtrabaho. So ang naitabo is tungod kay kwarta tong una, love of money, matud pa sa Biblia, the love of money is the root of all evil. Dili ang kwarta mo ay dautan, kundi ang paglabian nimong paghigugma sa kwarta, makadautan kini sa imong kasing-kasing. Ang nahitabo hinuon is samtang dito sila layo, puro silang duha nagduda, bana nag-asawa, diris ang asawa nanarbaho, ang bana nabilin. So ang bana nagduda nga aduna nagyud poy kachat dito sa gawas nasod. Ang asawa po nagduda po diris iyang bana nga nabilin nga naapoy giiring-iringan. That's why silang duha puros nagduda, niabot sa point nga ang ilang mga duda ila lamang yung gipatumanan, nangitaglae, nangabit, o moto nga nabungkag ang ilang pamilya tungod ra sa grabing paghigugma sa kwarta, nalayo sa pamilya, ang pagkasuod kaniadto, nawala ang ilang komunikasyon nga pagkasuod, so nabungkag ang ilang family. So kining tulo ka kinaiya mo ni sagad karon nga nabungkagan sa mga pamilya. Una nga kung ikaw karon dili ka ganahan nga maguba ang imong pamilya, kinahanglang mulikay ka aning pagkasilusan. Normal man gyud nga masilos ang tawo, apan dili lang gyud maabot sa punto nga magkabulag mo tungod ra ni ana, pagduda, pagsilos, plus ayaw pasulabihi ang imong pride, ang imong garbo. Nga panahon sa imong panaglalis, dili ka makapaubos. Kinahanglan nga magpaubos ka ug nga dawato nato ang mga sipyat nato. Dili man tanan perfect, pareho ra man ta nga masayop. So importante nga dili lang mungkos og panagbulag, pagkabungkag sa pamilya. And last kanang dili pud ta magpalabig gugma sa kwarta. Tagaan mo natog tayo ang Ginoo, kay ang Ginoo mo'y makapalig-on sa atoang relasyon sa atong pamilya nga dili manguba. Without God, bisan unsa pa kadaghan imong kwarta, bungkagon gyapon kung walay Ginoo nga manimuhat sa atoang kinabuhi. So salamat sa imuhang pagtan-aw, mura ni atoang ika-share nga lesson para dili maguba yung pamilya. Likay kining tulo ka mga kinaiya, kay mao kini ang nakaguba sagad sa mga pamilya karon. So God bless sa imuhang pagtan-aw. Just click this video and also this video kung ganahan pa ka nga mutan-aw sa uban pa mga video. Pwede ra nimo ni direct click o kanipod i-direct ra nimo click, mo play ra ni siya. So God bless.